Balik sa prisuhan ang usa ka lalaking ex-convict sa illegal nga droga. Lakip ang kauban niini nga bag-o usab nga giingong na maligya og shabu atol sa gikasang drug buy-bust operation sa mga sakop sa Provincial Drug Enforcement Unit Bukidnon. Kauban ang Philippine Drug Enforcement Agency ug CADSOT Valencia. Pasado alas 7:59 sa gabi, Nobyembre 26, 2025 sa Purok 12, Poblasyon Valencia City, Bukidnon. Ang mga dinakpan na ila nga sila si alias Makmak 28 anyos ulitawog laborer, residente sa Purok 1A Kawayanon, Lumbo, og si alias Dungkoy 28 anyos ulitawog construction worker residente sa Purok 4A Lumbo, Valencia City. Atol sa maong operasyon, napalitan si alias Makmak og usa ka sachet sa gituang shabu sa kantidad nga 1,000 ka pesos. Samtang sa pagrekisa sa operatiba sa mga dinakpan, nakuha sa posisyon ni alias Makmak ang duha ka dagkong pakete sa gituang shabu. Lakit usab nga nakuha kang Dungkoy ang duha ka dagkong pakete sa cellophane nga gituhang droga ang shabu. Dugang nakuha usab ang usa ka cellphone, buy-bust money og motorsiklo. Kun asa gibana-bana mo kabat ngadto sa 28.15 gramos ang kumpiskang gituhang shabu nga mobalor og 191,420 pesos. Sa karon, ang duha ka mga dinakpan temporaryong magpasko sulod sa prisuhan human nga mapasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon pagpayuhot og illegal nga droga. Mga katropa, sa matag-adlong pagpanikay-sikay dapat himsog ang panglawas likay sa sakit, tumari og Santon Plus Gold. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon, alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.